ang panahon karon. Pabugno sa ta. Maligo tag swimming pool. Ako'y mag-swimming. Yay! No. Swimming na ka, Gray? Wow! Yay! Ari ka at pikas. Yay! Oh! Ani Gray? Ana? Oh, hawidi siya Gray ha. Hawidi Gray. Hold. Wow! Kay, may slide ka. No. May slide. Ayun na. Bye-bye, Mama. Bye-bye. Flying kiss, B. Flying kiss. Careful, Gray, ha? Bye-bye, Mama. Bye-bye. Yay! Careful, Gray. Mulutaw ka kainam ng kuwan sa imong kamot. Na. Ana, iana ani imong kamot ha kay para mulutaw ra ka. Zia! Wow! No. Langoy niya ha, ay kunyo. Ayaw, kalayuhan lang. Kasi ito ako sa kabalang-langoy. Baong na naman sa kapit. Ika na may. 1, 2, 3, go! Ay, sorry.
pila na. Oh, napay tulo. Tiil mo gamit ni Chinchin. Ah, my God! Ate! Jack ah! Ready, bantay, ready. Tulog pa ihapon na. Ulang, sila yung ate. Diba? Tulog, hindi. Tulog. Katutsyon, napay. Dua. May isa. Hindi ako lang mag-kaunod, kasi ako naglumot. Sige, magkawin ha. Punta na ako. Wala man. Careful, careful. Ako di man ako. Wow. Smile, babe. Smile. Wah. Wah. No, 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 no. Swim man ang baby. See. Swim. Ada kid. Yay. Yay. Dali, dali. Ah. Wow. Ana yan, ana. Abot-abot pa siya rin. Oh. Very good. Oy. Wow. Smile, babe. Smile. Open your mouth. Wato na dayon nila. Oh, ikaw una, Chon. Sige. 1, 2, 3, go. Ah. Awa Jaron. Sige, sige. Ingat na. Balak dyan. Yay! Balik, balik! Si kuha na po yung mauna. Si Gigil. Lain na po na style. Butang style gil. Kanang, unsay style gil. Kailahang awaton. Diri dapit. Kay naihagdan siya. Oh, sige, go. Kayo na kayo. Okay. Ah. Wow.
Yan. Mas bayang pa siya. Sige. Ikaw na, unsay style ni mo? 1, 2, 3, go! Pinalag ka ka din lang. Anak, pinaanak. Oo. Pinaklo ang nagkuhan mo. May anak. Balik ka daw. Sige, bisa pa sa pogi. Ah, sige. Anak. Anak. Oh, pogi na yan. Tingnan na yan. 1, 2, 3, go! Wala may sound. Hindi mo matugpogi si Kuan. Oh. Siya. Wala. Wala man lagi. Wala man kayo. Pogi na. Wow! 1, 2, 3. Ay, siya. Hapit oh, hapit. Hapit. Go. Okay, 1, 2, 3, go. Uy, hapit to, hapit. Open your mouth. Lo. Nasalo, wala. Wala no. Ha? Ito na, kimampat siya ito eh. Gapak na. 1, 2, 3, go. Okay, go. Oh? Unsa man tong? 1, 2, 3. Direktor na sa kawapa. Okay, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Double kill.